everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Kinsa man to? Kinsa to? Wala sa ako mga sinugo ang imong man. Usa kinahanglang mo seryoso na ka. Ha? Maluoy taon ka, sir. Oy, ayaw lang taon ninyo pasakitin si Papa. Ako siyang buhian kung musugot ka sa ako ipabuhat nimo. Mitando naman ko. O sige, magsugod na ta. O sa may una na ko buhaton. Magpakalili ka. Kana ang unang buhata. Unsa? Gikan karon, ikaw na si Lili. Ang Lili nga akong pangasaw unon. Ug ayaw gikasipyat ha. Tungod kay gigunita na sa akong mga sakop ang imong amahan. Ingon na nagid mo mga dato, no? Mabuhat kinita na ninyo gustong buhaton. Kung nakabuhat ang imong kaluha sa pagguba sa akong pagkatao, nga dili siya kwartahan. Way katarungan, nga di ko makahimo, di ba? Busa ayaw gipagkasipyat ha. Kay nasuko ko sa imong kaluha. Ug musamot ang maong kasuko kung hangtod ang akong inahan madisgrasya. Busa gamitan ang utok nimo. Kung saon nga mahimo kang si Lili. Naunsa naman uy. Nag-anam naman noon ka komplikado mga panghitabo. Ako, mao'y mahimong silili sa kinabuhian ng tawhana. Usaw man ako Mapugos man sa kong inartista ini. Oh, usam ka diya. Di mo siya kamahimutang. Usaman, kasulti mo ang imong amahan. Bilang may bawas siya, nga magpakasalata. Mao na akong kikabalakan. Wa pa man gyud siya manawag. Misaan man tato siya manawag dayon ako kung makabali na siyang taguanan. Oh, pasig nagpalayo lang ito siya. Ano siya masundan sa mga tao ni Arnel? May lang nagiunta. Kinabalakan na kayo ko. Sige lang tawag. Tugtan kang manawag. Basta ang imong amahan lang imong tawagan. Udili ka itong Arnel. Unsa man ni dapit nga inyong gidad-an ako? Ambi na ako si Bulme. Ay, kabala ka sa Sibon. Mabakasyon ka lang din Pero dili mahimo nga doon nila yung mahibaw, niya ka din Ha? Kung kinsa man yung bay? Ay, napamuta na. Kumplitos gamit kinabaya. May pagkaon. Huwag ka ng kwarto ha. Ang mamahimo ni mong kwarto. Ha? Dili ko ninyo kapuson. Sa ako nang giingon, gikidnap ka aron mubakasyon sa hilom. Unsa? Uy, gilansisan ako ninyo ha? Basin inyo kung isalvage din Layo ro ba ni silingan? Dili ka mamatay. Enjoy lang diya. Kung ganahan ka maghubog, ala. Narihambino diya, ala. Hala. Oy. Imported mo ng mga binuha, no? Imported. Pwede hotdo rin na mag-inom. Uy, kanindot. Usa ko ning pagkabutanga. Usa ko ning pagkakidnapa. Kaya hay gutaw na ko ini. May repairment kidnap na. Wow. Kalami ka ng mga imported na pino sa istante. Latad lang kaninduta ka ang imno. Tandas ka na. Do! Magkuha ko sa kabutilya ng imported nga bino do, ha? Hello, Arnel? Yvonne, natawag na si Mama? Oo, Arnel. Tuan ni makatug sa kwarto sa bata. Ha? Usay? Excited na gyud unta siya sa umaabot niyang apo. Oh, Arnel? Okay ka lang? May problema ka ba, Arnel? Unsa? Kining? May problema ka, unsa? Kung unsa man ang problema nimo, Arnel, mahimo bag i-share na nimo nako? Okay ra ko, Yvonne.
Nahibaw ko nga dili ka okay, Arnel. Maila kayo sa imong tingog. Okay ra lagi ko. May problema ka ni Lily, unsa? Ha? Oh, wa man. Okay na mi si Lily. Arnel, nakaila ka ayo ko nimo. Dugay na gud ang kauban sa trabaho. Mauna kaila na kaayo ko nimo kun do na kay problema. Kuan Yvonne, nag-uulang ko nga mapuspon ang among kasal ni Lily. Arnel, dili ka ha, dunay rason ang Ginoo kun nganong na-postpone ang inyong kasal? Kun nganong na-disgrasya si Lily? Oh, posible. Aron mas maplano nako ang among ugma. Wabay gibati is mama. Okay naman si mama nimo. Nagalingaw ra siya arrange sa mga gamit nimo sa una. Sa imong kwarto sa bata ka pa. Mo ba? Arnel, mahatagan ka dayon ni Lily ug apo ang imong inahan. Kuan. Among paninguhaon. Ug salamat kay Yvonne nga giubanan gyud nimo sa mama. Salamat gyud kay. Nahibaw gid ka nga buhaton ako ang tanan, Arnel. Tungod og alang nimo. Yvonne. Sige. Bye. Good night. Kaluoy ni mama. Nagdahon gid siya nga makakita dayon siya sa iyang apo. Lily, nganong giingon man ko nimo ini. Wala gyud ko'y lain mahimo pa ini. Gawas na lang sa pagsunod sa drama nga gustong mahitabo sa pamanuno ni Lily. Sa basa niya mo sa putoy. Kasiksi basa din niya mas nina. Naimugbo nga shorts. Napay mga blouse nga. Makita ang puso ko isulob. Ay. Inadyo ko katras ini. Namiligros papa kung magsupak-supak ko ini nga Arnel. Bahala na lang niyo eh. Sa kayo, ako na suloban niya. Kini. Kinin po ang asnina. Murag arang-arang ni. Sexy lang siyag likod, pero dili kay mubo. Ako na isukot, pe. Ako na isulob. Uy! Sakto mo na kay na ako ni Mao sinina. Ay, salamat. Kaya doon nagisinina si Lily nga haom na ako ang style. Di kay ko ani murag magilty. Unya, sumakay sunod akong buhatan ha. Ay, Nanasad ka ni mo lahos-lahos lagsod. Way tuk-tuk-tuk-tuk, ablig dritsus, pultahan. Mayo. Ay kay misulog ka na sa sinina ni Lily. Usaon? Wala mo ko'y kay kiyasan. Nagunita naman ko ni Musliog, sir. Love. Love ang imong isang pinako. Love? Kangiluan na, uy. Mao na ang among sinangpitay ni Lily. Love. Busa love ang imong itawag nako. Okay? Nala. Maumang kaha. Sige, love na kun love. Karon, sa may sunod ako buhaton, love. Si Love, labhang. Love makaha. Di, Hoy, tarungan na, ipamaraig na. si pamaray. Paraig pagsangpit nako. Paraigon ketos Lily. Paraig. Paray. Pero, Musupak na saga, ha? dili na. Love. Kana. Pag-practice og mas humok pagyud ana nga pagsangpit nako. O gikan karon. Kini na ang pahumot nga imong gamiton. Ha? Hatagan ko ni mo pahumot? Mao ka ng pahumot ni Lily. Kinahanglan nga hangtod ang iyang baho masunod nimo. Kalisod-sundo na ang katawang Lily, uy. Di ako ibalik, eh. Love, dali na ba? Love! Dali na ba? Tita, dali mo. Maligo na ta. Tita, dali mo! Maligo na ta! Nauy, kalisod ka din yung taas og tikod di sapatos, uy. Pero, bahala na lang niyo, eh. Kinala ko masunod na nilakta ni Lily.
Okay, hoy! Sabag ka, hoy! Abay ko! Ay, pagkisi-kisi niya. Nung saba, matumba ta. Stop! Ay! Paghinay yung lakaw. Saka ba? Naon sa kabamutan na ba ka? Di nag-practice kong lakaw! Hoy, kinahanglang masunod dahil ni mo ang mga lihok ni Lili, ha? Ay ko dali-dali, aha! Kaya dili mahita mo makuha tayo na ako lihok ni Lili, oy! Kay baog ka! Wa na na ko siya ikauban sukad pa sa mga bata pa, me! Oh, And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!